Mag-ampo ta? Balaan ug maluluyong Dios nga Amahan, nga nahigugma kanamo, kami nga sa makausa mitalikod nimo ug naglakaw sa sala, takos sa imong kasuko ug paghukom. Ug sa wala pa kami makaila kanimo, ikaw naluoy kanamo. Tungod sa imong dakong gugma ug grasya, pinaagi sa pag-ula sa bililhong dugo sa among Ginoong Hesus, imong gibanlas ang among masala hangtod sa kahangturan, nga walay bisan unsang nabuhat gikan sa among kaugalingon. Imong giluwas ang among makalag, gihimo kaming mga anak, ug gihatagan kami sa mahimayaong paglaom sa pagsulod sa imong walay katapusan nga gingharian. Mapasalamaton kami niining dakong panalangin. Niining mga panahuna, kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo, nagtigom sa imong atubangan, aron sa pagdayeg sa imong dakong grasya ug gugma, sa pagtuon sa imong pulong ug sa pag-apil sa balaang panagtigom. Kami mapasalamaton niini. Giyahi ang matag usa kanamo ug kupti kami sa imong maluluyong mga kamot. Kini nga kalibutan nahimong mas gubot ug puno sa sala. Kini usa ka delikado nga lugar diin dili namo mahibal-an kung unsa ang mahitabo sa usa ka adlaw. Kung dili mo kami panalipdan, dili kami makalikay sa sala ug kulang kami sa kusog sa pagbuntog niining kalibutana. Ginoo, pun-a kami sa imong pulong, kaalam ug gahom sa balang espiritu, aron kami magkinabuhi nga maisugon ug matarong isip imong mga anak. Giyahi kami ngadto sa mga iglesia sa tibok nasod ug sa daghang mga iglesia sa tibok kalibutan, sa tanang mga kaigsuonan nga nagkupot pag-ayo sa ilang pagtuo ug nagmantala sa ebanghelyo sa lisod nga mga kahimtang. Hinaot nga ikaw, Ginoo, magauban kanila pinaagi sa imong pulong, grasya ug ang gahom sa balaang espiritu. Sa matag karisdanan ug sa matag pagsulay, hinaot nga sila musalig lamang kanimo ug maisugon nga mosaksi sa ebanghelyo ug modala sa daghang nawala nga mga kalag ngadto sa kaluwasan, aron matuman ang imong gabhanang buhat. Nagampo usab kami alang sa mga nasod nga among gipuy-an. Nagpuyo kami sa lisod kaayo ug gubot nga mga panahon. Ginoo, hatagi kami og dugang kagawasan, kalinaw ug kaluwasan, aron gawasnon namong ikinabuhi ang among pagtuo ug ipaambit ang ebanghelyo nga walay babag. Kami kinasingkasing nga nagampo sa imong panalipod, ibubo ang imong grasya ni adtong anaa sa politikanhong gahom ug ikaw ang modumala sa ilang mga kasingkasing aron sila magamit ug makatabang sa imong balaang buhat. Palihog giyahi sila, kami kinasingkasing nga nagampo. Ginoo, ihatag kanamo ang pulong nga among gikinahanglan sa hustong panahon ug tudloi kami sa dalan nga angay namong laktan. Niining panahona ipadayag kanamo ang imong balaang kabubuton nga gusto nimong ipakita kanamo. Tabangi kami nga masabtan ug mahibal-an kung unsa ang angay namong buhaton. Giampo namo kini sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Kini among giampo. Amen. Atong tan-awon sa Biblia, Mateo chapter 6. Mateo chapter 6. Mateo chapter 6 verse 9 to 13. Mateo chapter 6 verse 9 to 13.
Atong basahon kini sa hinay, busa managampo kamo sa ingon niini, amahan namo nga anaa ka sa langit, pagabalaano ng imong ngalan, umanhi ang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw, ug pasayloon mo kami sa among mga utang sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo, ug dili mo kami pagadadon sa panulay, kundili luwason mo kami sa kadautan, kay imong gingharian ang gahom ug ang himaya sa mga katuigan nga tanan. Amen. Nagpadayon kita sa paghisgot bahin sa pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo. Karon sa ikaupat nga higayon, atong detalyado nga tun-an ang samang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo. Sa atong kinabuhi sa pagtuo, ang pag-ampo importante kaayo. Tingali ang pinakaimportante nga butang. Ang tawo nga wala gipakatawo pag-usab, dili makaampo sa Dios. Tungod sa sala, layo sila sa Dios. Nawala ug kaaway sa Dios sa daotang mga buhat. Ingong resulta, ang Dios miingon nga dili siya mamati sa mga pag-ampo sa mga dautan. Sama sa dihang nakadawat ta og tawag sa atong cellphone. Kung ang nanawag maoy usa ka tawo nga wala ta makaila, moingon kitag wrong number ka. Ug putlon dayon nato ang tawag. Sa samang paagi, ang Dios dili mamati sa pag-ampo sa mga dili luwas nga tawo. Sa usa ka tawo nga walay hustong relasyon uban kaniya. Ang pagbaton og hustong relasyon sa Dios susama sa relasyon taliwala sa ginikanan ug anak, bana ug asawa, mga igsuon, mga higala, o mga tawo nga nakaila sa usag-usa. Una, wala lamang kita naluwas kung kita magkinabuhi nga matarong diha sa pagtuo at tubangan sa Dios. Siya mamati sa atong mga pag-ampo. Salmo o awit 17:1 gingon nga patalinghugi o Jehova ang matarong, patalinghugi ang akong pagtuaw, patalinghugan mong akong pag-ampo nga wala magagula sa mga ngabil nga malimbungon. Patalinghugan mong akong pag-ampo nga wala magagula sa mga ngabil nga malimbungon. Ang Dios dili mamati sa dili sensero nga mga pag-ampo. Adunay mga tawo nga nag-ampo sa maayo kaayo ug matahom nga mga pulong. Apan ang ingon nga mga pag-ampo walay bili sa Dios. Ang bata nga moingon papa, mama, bisag dili pa sila makasulti, nasabtan sa ginikanan ang gusto sa bata. Kung kita adunay husto nga relasyon sa Dios, sa wala pa kita mohangyo, nahibal-an na niya ang tanan natong mga panginahanglan. Apan ang Dios nagtinguha o gusto pa niya nga kita mag-ampo ngadto kaniya. Atong tan-awon sa Biblia, Salmo o awit 145:18. Salmo o awit chapter 145 verse 18. Salmo o awit 145:18. Magdungan ta sa pagbasa niini. Salmo o awit 145:18, si Jehova haduol kanilang tanan nga nanagsangpit kaniya sa tanan nga nanagsangpit kaniya sa kamatuoran. Si Jehova haduol kanilang tanan nga nanagsangpit kaniya sa tanan nga nanagsangpit kaniya sa kamatuoran. Ang pulong nga nanagsangpit nagtumong sa kinasingkasing nga pag-ampo, usa ka sensero nga pangamuyo.
Si Jehovah haduol kanilang tanan nga nagsangpit kaniya sa tanan nga nagsangpit kaniya sa kamatuoran. Busa ang Dios dili mamati sa formal nga mga pag-ampo. Ang mga Israelita nag-ampo sa taas nga panahon uban ang pagpakita sa pagka-Dios nun aron ipakita sa mga tawo. Apan ang Dios miingon nga wala siya mamati sa ingon nga mga pag-ampo. Kana maoy pag-ampo alang sa tawo, dili pag-ampo nga gidungog sa Dios. Sa tanan nga nagsangpit kaniya sa kamatuoran, nagsangpit kaniya sa kamatuoran. Buot pasabot, ang kasing-kasing sa tawo nga nag-ampo, kinahanglang sinsero, matinud-anon ug tinuod. Sa pagkatinuod, kung dili tungod sa gugma ug grasya sa Dios, walay usa nga maluwas, dili ba? Ang grasya usa ka gasa o regalo gikan sa Dios. Maong sa Efeso 2:8 kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo ug kana dili gikan sa inyong kaugalingon kinihatag sa Dios. Ang mapulo nga gasa o grasya adunay parehas nga kahulugan. Kung adunay mohatag kanimo og usa ka bililhong gasa human kini mabayran sa bugos, ang kinahanglan nimong buhaton aron mahuptan kini mao ang pagdawat niini uban ang pagpasalamat. Ang kaluwasan gasa usab gikan sa Dios. Gihatag kanato tungod kay siya nahigugma kanato. Aron kita maluwas, iyang gipadala ang iyang bugtong anak sa dagway sa tawo. Siya nga walay sala nagpas-an sa sala sa kalibutan. Mikuha sa atong masala ug sa paghukom sa Dios sa iyang kaugalingon. Iyang gidawat ang tunglo ug paghukom nga angay kanato. Namatay siya alang kanato ug giulang iyang bililhong dugo aron sa pagtubos kanato sa kahangturan gikan sa atong mga sala. Atong hunahunaon kung unsa kadako ang sakripisyo sa Dios alang kanato. Karon kung kita makasabot ug mutuo niini nga grasya, kita nakadawat sa gasa sa kaluwasan gikan sa Dios. Dili gikan sa inyong kaugalingon, kinihatag sa Dios. Sa dihang kita naluwas, aduna kitay relasyon ngadto sa Dios. Mo nga mahimo na kitang mag-ampo sa Dios. Kung ang bata na ay dulaan nga telepono, ug moingon hi, hello, o bisan unsa, ug human okay, bye-bye, ipaubos man niya kini o dili, walay maminaw. Ang tawo nga dili konektado sa Dios sama sa usa ka bata nga nagdula sa dulaan nga telepono. Unsa man ang pulos niini? Kung ang usa ka tawo adunay usa ka sigurado nga relasyon sa Dios, siya makaingon amahan namo sa langit. Amahan ko. Human si Jesus namatay og nabanhaw, gisultihan niya ang mga babayi nga miadto sa iyang lubnganan. Apan umadto ka sa akong mga igsuon, ug moingon kanila, musaka ako ngadto sa akong amahan ug inyong amahan, ug sa akong Dios ug inyong Dios. Ang akong amahan ug inyong amahan. Sa Hebreo chapter 2 verse 11, kay ang nagabalaan ug kadtong mga gibalaan gikan sa usa lamang. Ang Dios mao ang nagabalaan, ug kita nga gibalaan kay kita gikan sa Dios. Tungod ni ana nga hinungdan siya wala maulaw sa pagtawag kanila nga mga igsuon. Kini usa ka relasyon sa kinabuhi, usa ka espirituhanon nga relasyon. Kadto lamang adunay kasiguruhan sa kaluwasan ang makaampo sa saktong paagi ngadto sa Dios. Apan dili igo alang kanato nga maluwas. Kinahanglan usab natong siguroon nga ang atong mga kasing-kasing og kinabuhi sakto atubangan sa Dios. Kita nag-ampo dili tungod kay kita makakinabuhi nga matarong gamit ang atong kaugalingong salabutan ug kusog, apan tungod kay kita naginahanglan sa tabang sa Dios. Kung wala ang iyang paggiya ug tabang kada adlaw, dili kita makapuyo sa hustong kinabuhi sa pagtuo. Busa kinahanglang magpadayon kita sa pag-ampo.
Si Jehovah haduol kanilang tanan nga nagsangpit kaniya sa tanan nga nagsangpit kaniya sa kamatuoran. Sa tanan nga nagsangpit kaniya sa kamatuoran. Ang atong pag-ampo kinahanglang sincero ug tinuod. Ang usa ka malimbungon nga pag-ampo walay kapuslanan. Adunay mga tawo nga kung sila mag-ampo, daw nahigugma sa Dios sa tibuok nilang kinabuhi. Kasing-kasing ang ilang mapag-ampo nindot kayo. Apan human makaingon og amen, sila na kinabuhi sumala sa ilang kaugalingong mga tinguha. Ang ingon nga pag-ampo usa ka bakak. Ang Dios dili malimbungan. Ang pag-ampo dili matapos sa amen. Human sa atong pag-ampo, kinahanglan natong sundo ng atong giampo. Mo kana ang sincero ug tinuod nga pag-ampo. Si Jehovah haduol kanilang tanan nga nagsangpit kaniya. Ang pagaduol sa Dios nagpasabot nga siya naminaw kanato ug nagtabang kanato. Busa una sa tanan ang pag-ampo maoy relasyon sa Dios. Kung kita moingon nga amahang Dios, siya motubag, oo akong anak. Humaniana atong isulti kaniya ang tanan nga anaa sa atong kasing-kasing. Ang atong mga problema, panginahanglan ug mga hangyo. Ug tungod kay ang Dios maayo, siya naminaw sa atong mga pag-ampo. Adunay mga higayon nga siya mutubag dayon. Apan adunay mga higayon usab nga siya mutugot nga mulabay ang panahon sa dili pa siya mutubag sa atong mga pag-ampo. Ang tananiyang mga tubag sumala sa iyang balaanong kabubuton. Sa Roma chapter 8 nag-ingon nga kung dili kita kahibalo kung unsa pag-ampo ingon sa atong kinahanglan, ang espiritu sa iyang kaugalingon nagatabang kanato uban ang mga pag-agulo nga dili mahimong ikalitok. Ang Espiritu Santo nga ania sa sulod nato hingpit nga nakasabot sa kabubuton sa Dios. Kung dili kita kahibalon sa nang hustong pag-ampo, ang Espiritu mismo nangamuyo ug nagtabang alang kanato atubangan sa Dios. Syempre, bisan si Jesus sa Roma chapter 8 verse 34 nag-ingon, ang atuwa usab sa tuong kamot sa Dios nga mausab ang nagapangamuyo alang kanato. Si Jesus karon nga anaa sa tuo nga kamot sa Dios nagpadayon sa pagpangamuyo alang kanato. Sama sa giingon sa Hebreo chapter 7 verse 25, busa usab siya arang makaluwas sa hingpit gayud kanila nga nanagduol ngadto sa Dios pinaagi kaniya, sanglit siya buhi sa gihapon aron sa pagpangamuyo alang kanila. Si Jesus mismo ang atong dakong tigpatiwala. Dili lang kaniadto kundi bisan karon siya nagpadayon sa pag-ampo alang kanato atubangan sa Dios. Dugang pa sumala sa Roma chapter 8 verse 26 ang espiritu nagtabang usab sa atong mga kaluyahon. Ug mausab ang nagapangamuyo alang kanato busa kung si Jesus nagampo alang kanato ug ang balang espiritu nangamuyo alang kanato. Mga kanunay na akong gisultihan ang atong mga ministro nga dapat mas nahibalo kita sa Biblia kay kang bisan kinsa. Kung hisgutan ang usa ka bersikulo sa Biblia, dali natong makita kini. Sa pipila ka mga iglesia, bisan ang uban dugay ng mga miyembro, wala gihapon mahibalo kung naa ba kini sa bag-o o daang tugon. Kausa akong gisulayan ako sila hatag og usa kayano nga pagsulay. Gipangutanan ako sila kung unsa ang naisulat sa Hezekiah chapter 3 verse 18. Gipangita dayon nila o gipangita, pero asa nila kini makitaan? Walay libro sa Hezekiah sa Biblia. Wala gani sila kabantay nga walay libro nga Hezekiah. Pero sa atong iglesia, dili na kinahanglan nga hisgutan pa ang page. Ang kapitulo o bersikulo lang makita na dayon nato. Busa na tingala sa ato ang mga newcomers, kini tungod kay kita kanunay nga nagbasa sa Biblia, ug kini kanunay nga nag-uban kanato. Sa herbal medicine shops, sa bungbong sa loyo sa doktor, adunay mga gagmay nga mga character nga inchik nga nakasulat, ug adunay mga gagmay nga drawers sa likod niini, nga adunay sulod nga lain-laing klase sa herbal nga tambal. Kung adunay reseta ang usa ka pasyente, dali nilang makita ng husto nga sangkap ug mag-andam sa husto nga tambal, sama sa guibitang o sangwatang. Katingadan, nahibal-an sa herbalist kung asa ang matag sangkap
ug kung unsang kombinasyon ang kinahanglan sa matag sakit. Makapatingala kaayo nahibal-an nila kung diin ang matag sangkap ug kung unsang kombinasyon ang kinahanglan alang sa matag sakit. Kita kinahanglan nga ingon ni ana kung bahin sa pulong sa Dios. Kita adunay bag-ong tugon ug daang tugon ug ang matag tawo adunay espirituhanong panginahanglan. Sa mga usa ka herbalista na sayod kung unsa nga tambal ang ihatag, angay usab natong mahibal-an kung unsa nga bersikulo ang haom sa espirituhanon nga kahimtang sa usa ka tawo. Kung adunay usa nga wala pa maluwas, kinahanglan natong ihatag ang husto nga bersikulo alang sa kinabuhing dayon. Ang tambal sa kinabuhing dayon. Ingon ta, ug alang sa usa ka luwas na lahi ang ilang mga panginahanglan. Mao nga importante kaayo alang sa mga nanguna sa mga Bible study o personal counseling nga dali nga mahibal-an ang espirituhanon nga kahimtang sa usa ka tawo ug mahatagan dayon ang husto nga pulong sa Dios nga ilang gikinahanglan. Apan dili lamang kita kinahanglang mahibalo sa pulong sa Dios, kinahanglan usab kitang magmakugihon sa pag-ampo. Kanunay kung maghuna-una, ang atong iglesia daghang nahibal-an bahin sa Biblia, apan tingali kulang kita sa pag-ampo. Ang mga dili luwas mutungas sa mga bukid aron mag-ampo sa tibuok gabii. Apan ang mga tawo nga naluwas na, nga adunay personal nga relasyon sa Dios, wala mag-ampo nga sama ka mainito niini. Busa dili lamang kita kinahanglan magkat-on og daghang mga bersikulo. Kinahanglan usab kitang mag-ampo. Nahibal-an ba ninyo? Ganahan ang Dios kung kita mag-ampo. Huna-huna lang, kung ang usa ka ginikanan uban sa ilang anak tibok adlaw, apan ang ilang anak wala gani makigistorya kanila, malipay ba kaha ang kanang ginikanan? Dili ba? Apan kung ang bata mo duol makigistorya og mga yugtabang sa iyang ginikanan, siguradong malipay ang iyang ginikanan. Ingon ana usab ang Dios, gusto siyang makigistorya kanato. Siya ginahan niini kung kita mag-ampo ngadto kaniya. Kung mangayo kita sa Dios, kung unsay atong gikinahanglan alang sa kinabuhi sa pagtuo, siya mamati kanato. Ang pag-ampo mawang paagi sa pag-abot sa gamhanang kamot sa Dios. Aron siya mulihok og mutabang kanato. Santiago 4:2, wala ninyo hiagumi kay wala kamo mangayo. Adunay daghang mabutang nga wala nato madawat. Dili tungod kay ang Dios dili gusto nga ihatag kanato. Apan tungod kay kita wala mag-ampo alang kanila, kita wala mangayo niini. Ug sa verse 3 nangayo kamo ug wala kamo makadawat kay sayop ang inyong pagpangayo aron sa pag-usik-usik niini alang sa inyong kalipayan. Usahay dili nato madawat ang atong gipangayo kay sayo pang atong motibo. Sa 1 John chapter 5 verse 14 kini nag-ingon nga, kung mangayo kita bisan unsang butanga sumala sa iyang kabubuton siya magapatalinghog kanato. Sa dihang kita magtuon sa Biblia, kita mahibalo sa kabubuton sa Dios. Ug sa dihang nahibal-an na nato ang iyang kabubuton, kinahanglang mag-ampo kita sa hustong paagi. Dili alang sa atong kaugalingong kalipay kundi alang sa iyang himaya. Samtang kita mutubo sa pagtuon sa pulong sa Dios ug sa pagsunod kaniya, ang atong mga kasing-kasing mahimong mas duol sa Dios ug ang atong mga pag-ampo mahimong mas tukma. Ang atong kasing-kasing mahimong mas duol sa Dios ug ang atong mga pag-ampo mahimong mas tukma. Nakabasa ko og istorya kabahin sa usa ka pastor nga ang mga pag-ampo kanunay gitubag sa Dios. Sa matag higayon nga siya mag-ampo, makita sa mga tawo kung giunsa siya pagtubag sa Dios. Tungod niini, daghang mga tawo ang nahadlok ug nagtahod sa iyang mga pag-ampo. Bisag kadtong nagdumot kaniya, nahadlok nga basin kung siya mag-ampo ang silot moabot kanila. Kay nasayod ang mga tawo nga natuman ang iyang mga pag-ampo. Wala ba naminaw ang Dios sa mga pag-ampo sa mga propeta sa daang tugon? Si Elias sa katawo nga sama kanato. Apan sa dihang nag-ampo siya, wala mulan sulod sa 3 ka tuig og tunga. Ug sa diha nga siya nag-ampo pag-usab, ang Dios nagpadala og ulan. Busa sa Santiago chapter 5 ang pag-ampo ni Elias gisgutan. Gingon sa Santiago chapter 5 verse 16,
ang pagpangamuyo sa usa ka tawong matarong dako ug kahimuan sa magbuhat niini. Ang matarong nga tawo, ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, gidungog sa Dios, busa gamhanan ug dako ang epekto sa iyang pag-ampo. Busa kinahanglang maningkamot kita sa pag-ampo sa husto ug sumala sa kabubuton sa Dios. Kinahanglan maningkamot kita sa pag-ampo. Kung kita mag-ampo kanunay, kita mas makahimo sa pag-ila kung ang ato mapag-ampo husto sayop tungod kay ang pulong mutabang nato. Busa kinahanglan kita mag-ampo nga makugihon. Kung kita mag-ampo, kita mahimong masdol sa Dios ug kung kita mahibalo nga siya mamati sa atong mapag-ampo, kita mapuno sa kalipay ug pagpasalamat. Busa maayo kung kita maghimo og prayer notebook. Mahimo natong isulat ang atong mga sinsero nga mahangyo diha sa prayer notebook. Ingon man ang mabutang nga atong giampo alang sa uban. Ug kung tubagon sa Dios ang atong pag-ampo, mahimo natong markahan kini nga gitubag. Aron atong makita kung giunsa niya paglihok sa atong kinabuhi. Ang maayong pagkahanay og disiplinado nga kinabuhi sa pag-ampo importante kaayo og nagdalagdag kong mga panalangin. Busa ang pag-ampo nga gitudlo ni Jesus mao kini. Busa manag-ampo kamo sa ingon niini. Matthew 6:9. Kini tungod kay sa panahon ni Jesus ang mga Fariseo, mga eskriba ug ubang mga leader sa Israel nag-ampo alang sa pagpakaruning-non. Ang ilang pag-ampo dili dawaton sa Dios nganuman tungod kay sila walay saktong relasyon uban kaniya ug ang ilang pag-ampo dili gikan sa sensero ug mapaubsanong kasing-kasing. Busa ang mga tinun-an miduol kang Jesus ug mingon, Ginoo, tudloy kami sa pag-ampo, ingon nga si Juan mitudlo sa iyang tinun-an. Tungod niini si Jesus mitudlo og usa ka mubo apan makahuluganong pag-ampo kung unsa ka modelo nga pag-ampo. Busa nakahuna-huna ko nga maayong tun-an ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo. Nagtuo ko nga matapos kini human sa duha o ikatulo ka panaghisgot, apan karon ang ikaupat nga higayon. Og tingali adunay usa o duha pa nga moabot. Wala usab ako kay balo sa dugang na akong pagsusi niini, mas nakita nako ang lapad ug lawom nga kahulugan niini. Amahan namo nga anaa sa langit. Kini adunay lawom ug lapad nga kahulugan. Bisan niining usa ka linya amahan namo nga anaa sa langit, adunay lawom nga kahulugan. Busa unsay buot pasabot sa anaa sa langit? Nganong dili amahan ko kun dili amahan namo. Adunay katungod sa pagtawag sa Dios nga amahan namo. Kabahin sila sa pamilya sa Dios, iyang mga anak, mga igsoon sa pagtuo. Ug ang pagkahimong kabahin sa iyang pamilya adunay mga responsibilidad. Importante kaayo nga masabtan kini nga konsepto. Sa miaging pagtuon atong gitan-aw ang unang bahin sa pag-ampo. Karon magpadayon kita sa sunod nga linya, umanhi ang imong gingharian. Ang Ginoo miingon, umanhi ang imong gingharian. Kini nga gingharian mao ang balaan ug dako nga gingharian sa Dios. Diin siya hingpit nga naghari. Niini nga pag-ampo atong gihangyo ang iyang gingharian hingpit nga matukod. Sa Mateo chapter 3 verse 2, si Juan Bautista mipakita unom ka bulan sa wala pa si Jesus ug misangyaw ngadto sa mga Israelita. Maghinusol kamo kay duol na ang gingharian sa langit. Ang gingharian sa langit mao si Jesus mismo. Ang ngalan nga Jesus nagpasabot nga manluluwas. Gitawag usab siya nga Emmanuel nga nagpasabot nga ang Dios uban kanato. Ang katuyuan sa iyang pagluwas mao nga kita makauban sa Dios. Busa sa Jesus mismo ang gingharian sa Dios. Sa dihang si Juan Bautista mingon ang gingharian sa langit haduol na. Kini nagpasabot nga ang presensya sa Dios miabot pinaagi ni Kristo. Ang pagdawat kang Hesukristo mao ang pagdawat sa gingharian sa Dios. Busa ang hangyo ni Juan mao ang paghinusol, pagtalikod sa sayop nga pagkinabuhi, ug pagdawat kang Hesukristo ingon nga manluluwas. Ang pagdawat sa gingharian sa Dios mao ang pagdawat niini sa atong mga kasing-kasing. Sa Mateo chapter 4 verse 17, si Jesus mismo nagwali sa samang mensahe, maghinulsol kamo kay haduol na ang gingharian sa langit.
Si Jesus mismo mao ang gingharian sa langit. Busa, iyang gipasiugda ang panginahanglan sa paghinusol o pagdawat sa gingharian sa Dios. Busa, atong tan-awon sa makadiyot ang Lucas chapter 17 verse 20 to 21. Ug sa gipangutana siya sa mga Fariseo kung anusa moabot ang gingharian sa Dios, siya mitubag kanila og mingon dili moanhi ang gingharian sa Dios pinaagi sa mapagpaminaw, ug dili usab sila magaingon, ania dinhi kun ato adidto kay ania karon ang gingharian sa Dios, anaa kaninyo. Sa dihang ang mga Fariseo nangutana kang Jesus, kanusa moabot ang gingharian sa Dios? Siya mitubag, ang gingharian sa Dios dili moabot uban ang mga ilhanan nga makita. Ang mga Hudyo niadtong panahona naglaom nga ang gingharian sa Dios mahimong usa ka pisikal nga gingharian nga itukod sa yuta sa Israel. Diin ang Dios maghari. Busa, ang Mesiyas nga ilang gipaabot mao ang Mesiyas nga magpagawas sa Israel gikan sa pagmando sa Roma ug magtukod og malinawong gingharian. Apan si Jesus mitudlo nga ang gingharian sa Dios nga ilang gimantala lahi sa ilang gidahom. Siya miingon, dili moanhi ang gingharian sa Dios pinaagi sa pagpaminaw. But pasabot, dili kini pisikal nga gingharian sama sa gihuna-huna sa mga Hudyo. Dili kini pisikal nga gingharian sama sa ilang gihuna-huna. Og sa verse 21, si Jesus mingon, ug dili usab sila magaingon ani adinhi kun ato adidto, kay ani karon ang gingharian sa Dios anaa kaninyo. Buot pasabot, ang gingharian sa Dios dili usa ka pisikal nga lugar nga mahimong itudlo o makit-an sa usa ka espesipikong lokasyon. Hinunua si Jesus mingon nga ang gingharian sa Dios anaa kaninyo. Nga nagpasabot nga kini makita diha sa mga kasing-kasing ni atong tinuod nga midawat kaniya. Busa una sa tanan, ang gingharian sa Dios kinahanglan una nga matukod sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Daghang mga bersikulo sa Biblia ang nagtudlo bahin sa gingharian sa Dios. Giunsa kini pag-abot, giunsa kini pagdawat ug giunsa kini pagtubo sa kinabuhi sa usa ka magtotoo. Atong tan-awon sa makadiyot ang Roma chapter 14. Roma chapter 14 verse 17. Roma chapter 14. Verse 17. Basahon nato kini. Roma chapter 14 verse 17, kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom, kundi dili pagkamatarong o pakigdait o kalipay diha sa Espiritu Santo. Kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom. Daghang mga tawo ang nagunauna nga kung sila mukaon, moinom o magsadya, kana mao ang gingharian sa Dios o tinuod nga kalipay. Apan si Solomon mingon sa Ecclesiastes chapter 2, wala nailain nga maayo alang sa tawo kay sa mukaon unta siya ug sa moinom ug nga himuon unta niyang iyang kalag nga makapahimulos pag-ayo sa iyang buhat. Kini nakita ko usab nga kinigikan man sa kamot sa Dios. Kay kinsa man ang makakaon kun kinsa man ang makabaton og kalipay nga labaw kay kanako. Walay makalabaw ni Solomon kumbahin sa pagkaon, pag-inom o pagtagamtam sa mga kalipayan sa unod. Nagpuyo siya sa panahon sa kalinaw ug kauswagan, ang iyang muebles ug mga galamiton pulos bulawan. Sigurado nga iyang natilawan ang tanan nga labing lamian nga mapagkaon ug gilimnon. Siya adunay dili maihap nga mga asawa, usa ka kusgan kaayo nga kasundaluhan. Naani ang tanan nga makahatag sa kalipay sa usa ka tawo. Siya miingon sa pagtagamtam sa unod sa pagkaon o pag-inom kinsay makalabaw kanako. Wala pay laing tawo nga sama kaniya sa kasaysayan. Apan si Solomon mingon adunay labaw pa ni ana kalipay sa kalag.
gikan kini sa kamot sa Dios. Kini usa ka gasa gikan sa Dios. Si David miingon sa Salmo o Awit 4:7, nagbutang ikaw og kalipay sa akong kasing-kasing, labaw pa kaysa ilang hingbatunan sa panahon nga midaghan ang ilang trigo ug ang ilang duga sa paras. Ang lugas may pagkaon ug ang bino makahatag og kalipay. Apan ang kalipay nga gikan sa Ginoo labaw pa sa pagkaon ug kalingawan. Mausab gana ang gisulti ni David. Mao nga kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon ug pag-inom. Kini dili mahitungod sa paglingaw sa kalibutanon nga paagi. Apan diha sa pagkamatarong, kalinaw ug kalipay diha sa Espiritu Santo. Sa dihang kita naluwas, ang Espiritu Santo wala lamang nagpasabot kanato sa grasya sa Dios, kita usab gipakamatarong. Kay unsaon man sa usa ka makasasala nga makabaton og kalinaw, sa Isaías 48:22 walay pakigdait nagaingon si Jehovah alang sa mga dawtan. Apan sa dihang gipakamatarong na kita, nadawat nato ang pagkamatarong ug kalinaw. Ug didto nagagikan ang tinuod nga kalipay. Busa kita naluwas, gipakamatarong ug nakadawat sa kalinaw gikan sa Dios. Human sa pagkabanhaw, nagpakita sa Jesus sa iyang matinun-an ug gipakita kanilang iyang makamot ug kilid. Ug miingon, Lucas chapter 24 verse 36, ang pakigdait anaa kaninyo. Kaniadto ang matinun-an puno sa pagduha-duha, kabalaka ug kahadlok, apan sa dihang mituo sila sa nabanhaw nga Ginoo, na walang ilang makahadlok ug aduna sila'y kasiguruan sa kaluwasan ug tinuod nga kalinaw. Pagkamatarong, kalipay ug kalinaw, kini nahitabo sa atong mga kasing-kasing. Kini mao ang gingharian sa Dios. Sa dili pa kita makasulod sa walay katapusan nga gingharian sa Dios, ang gingharian sa Dios kinahanglan una nga matukod sa atong mga kasing-kasing. Maong si Jesus mingon, ang gingharian sa Dios anaa sa sulod ninyo, ang gingharian sa Dios anaa sa sulod ninyo. Sa diha nga kita naluwas, kita nahimong matarong ug nakadawat sa kalinaw ug kalipay. Sama sa himno, sa wala pa nako makita ang nawong sa Ginoo, ang langit daw halayo. Apan kini nahitabo na sa akong kasing-kasing. Ang gingharian sa Dios dili nalayo, apan usa ka kamatuoran nga nahitabo sa atong mga kasing-kasing ug nagkaduol kini kada adlaw. Sa sulod nato adunay gamay nga langit. Ug ang tawo nga adunay gamay nga langit sa iyang kasing-kasing, nagkaduol sa walay katapusang langit. Sa panahon sa pagsakop sa mga Hapon, adunay usa ka pastor sa Pyongyang nga ginganlan Choi Bong-suk. Ang iyang angga kay Kwon Nung nga nagpasabot nga gahom. Usa ka adlaw ni ana, si Pastor Choi naa sa usa ka iskinita. Adunay usa ka sundalong Hapon nga nagsakay sa kabayo, nga hinay-hinay nga milabay. Samtang nagtago sa iskinita, kalit siyang misinggit. Si Jesus ang dalan paingon sa langit. Kini nakapakurat sa kabayo, hinungdan nga kini milukso sa taas ug ang sundalo nahulog. Busa, nasuko ang sundalong Hapon. Kining tigulang, nganong gipakuratan man ko nimo. Si Pastor Choi Bong-suk mitubag, nganong dili man ka masuko kung adunay mulabay nga sakyanan og mobusina. Apan sa akong pagsinggit nga si Jesus ang dalan paingon sa langit, masuko mo? Ang opisyal naglingo-lingo siyang ulo og mingon, kay kung ang auto dili mobusina, mahimong adunay masamdan. Si Pastor Choi dali nga mitubag, kung dili ako magwali bahin kang Jesus og sa langit, daghang matawo ang maadto sa impyerno. Sama ako sa usa ka traffic enforcer taliwala sa langit ug impyerno. Busa mikatawa ang opisyal og mingon, tigulang aduna bay langit? Apan si Pastor Choi masaligon nga mitubag, syempre aduna. Duna ko'y branch sa langit sa akong kasing-kasing. Mao nga sigurado adunay usa ka punuang buhatan. Wala ko kinihimua, usa kini katinuod nga istorya. Sakto kung adunay langit sa atong mga kasing-kasing, duol kita sa walay katapusan nga gingharian sa Dios. Busa,
Ang gingharian sa langit kinahanglang matukod una sa atong mga kasing-kasing. Kung atong masabdan ang grasya sa Dios ug dawaton kini pinaagi sa pagtuo, ang atong mga kalag maluwas ug ang gingharian sa Dios magsugod diha sa atong mga kasing-kasing. Maong sa John chapter 3 verse 3, si Jesus mingon kang Nicodemo, gawas kung ang tawo magapakatawo pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Si Nicodemo usa ka magtutudlo sa Israel. Siya usa ka leader sa relihiyon. Siya usa ka importante nga miyembro sa Sanhedrin, ang taas nga konseho sa mga Hudyo. Apan bisan pa sa iyang taas nga katungdanan, bisan tuod siya dunay taas nga katungdanan ug gitahud, si Jesus naibalo nga siya wala pa naluwas. Busa si Jesus mingon, nasayod ko nganong naa ka dinhi ug unsay gusto nimong ipangutana, apan dili ka na ang importante. Ang mas importante mao ang gingharian sa Dios, kinahanglang matukod una sa imong kasing-kasing. Gawas kung ang tawo magapakatawo pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Kung dili niya kini makita, unsaon man niya pagsulod sa gingharian sa Dios? Busa kung kita gusto nga moadto sa langit, kita kinahanglan una nga matawo pag-usab. Si Jesus usab mingon sa John chapter 3 verse 6 to 7, ang gianak sa unod-unod man, ang gianak sa espiritu man. Apan si Nicodemo wala makasabot niini. Mao nga nangutana siya unsaon sa tawo ang pagpakatawo kung siya tigulang na. Makasulod ba siya pag-usab sa tiyan sa iyang inahan? Ug magapakatawo? Si Nicodemo wala makasabot sa kalugan sa pagpakatawo pag-usab. Siya nagunaon na, natawo pag-usab? Nagpasabot ba ka na nga matawo kaduha? Natawo ako kausab? Buot ipasabot nga kinahanglan mo balik ako sa sabakan sa akong inahan ug matawo pag-usab? Apan si Jesus mingon ang gianak sa unod-unod man. Si Jesus mingon kang Nicodemo, bisan tud ikaw usa ka magtutudlo sa Israel, usa ka pangulo sa katawhan ug kabahin sa pinili nga katawhan sa Dios, apan bisan pa ni ana, ikaw unod gihapon. Ug kay unod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ug si Jesus usab mingon sa John 3:5, gawas kung ang tawo magapakatawo sa tubig ug espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Kung dili ka matawo pag-usab, dili ka makasulod sa gingharian sa Dios. Busa aron makasulod ka sa gingharian sa Dios, ang gingharian sa Dios kinahanglan una nga matuko diha sa imong kasing-kasing. Sa Lucas chapter 17 verse 21, si Jesus mingon, ang gingharian sa Dios anaa kaninyo. Apan sa pagkatinuod, wala pa kini sa ilang taliwala. Busa ang tawag maong paghinusol o pagdawat sa Dios sa ilang makasing-kasing aron ang gingharian sa Dios matukod gayud diha kanila. Sa Mateo chapter 6:33, gingon ni Jesus, apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kining mabutang nga igadugang kaninyo. Kini nga bersikulo para sa mga naluwas. Tungod kay ang gingharian sa Dios natuko diha sa kasing-kasing sa usa ka magtotoo, ang kahulugan sa sugong nga apan pangitaon usa ninyo ang iyang gingharian, mao pagsangyaw sa ebanghelyo aron mas daghang tawo ang makasulod sa gingharian sa Dios. Sa Mateo 6:10 gingon, umanihang imong gingharian, alang sa mga naluwas ang gingharian sa Dios miabot na sa ilang kasing-kasing. Busa sa dihang si Jesus mingon, apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Buot pasabot ang gingharian sa Dios miabot na ngadto sa mga naluwas. Karon ilang misyon mao ang pagtabang sa uban aron ang gingharian sa Dios matukod usab diha kanila. Samtang ang gingharian sa Dios natukod sa matag kasing-kasing sa tawo, ang iyang teritoryo sa gingharian sa Dios nagpadayon sa paglapad. Busa gisulti ni Jesus, apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Unsa ang labing importante nga prioridad sa usa ka luwas nga tawo? Ang una nilang buhaton mao ang pagtabang sa ubang mga tawo nga maluwas. Hunaw-huna kini, kung ang usa ka tawo hapit na nga mamatay, unsay imong buhaton? Kinahanglan nga luwason nimo siya. Busa ang nagunang katungdanan sa usa ka magtotoo mao ang pagsangyaw sa ebanghelyo aron ang mga tawo nga moadto sa impyerno maluwas. Kini ang atong unang misyon.
Busa ang pangitaa ang gingharian sa Dios nagpasabot sa paggiya sa makalagngad to sa kaluwasan. Sa diha nga ang usa ka tawo maluwas, ang gingharian sa Dios matuko diha sa iyang kasing-kasing. Busa kinahanglan kitang mag-ampo alang sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Umanhi ang imong gingharian, kinahanglan kitang maningkamot, magsakripisyo ug maghago aron ang gingharian sa Dios matukod sa daghang mga kasing-kasing. Sa 2 Peter chapter 3 verse 13, apan sumala sa iyang saad, nagapaabot kita sa bag-ong mga langit ug sa bag-ong yuta, nga niini nagapabilin ang pagkamatarong. Ang gingharian sa Dios usa ka gingharian sa pagkamatarong. Ang pagkamatarong mao ang katumanan sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Alang niadtong nakadawat sa kaluwasan, ang pagkamatarong sa Dios kinahanglang matuman sa ilang kinabuhi. Ang paghigugmaay sa usag-usa, pagsunod sa kabubuton sa Dios, ug pagkinabuhi sumala siyang pulong, mao nga gingon sa Mateo 6:33, apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, ug nga tanan kining mabutanga igadugang kaninyo. Kung atong unahon ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong, ang Dios muhatag sa tanan natong mga panginahanglan, isip dugang nga panalangin. Busa, unsa bagayud ang gingharian sa Dios? Ang Dios mao ang naghari sa mga kasing-kasing sa mga naluwas ug ang mga naluwas sa ilang kaugalingon bahin sa gingharian sa Dios. Busa sa Apokalipsis o Pinadayag 1:5, naghugas kanato gikan sa atong masala pinaagi sa iyang dugo, siya naghimo kanato nga usa ka gingharian, mga saserdote alang sa iyang Dios ug Amahan. But pasabot kung kita maluwas, kita sa atong kaugalingon kabahin sa gingharian sa Dios. Kini usab giingon sa 1 Peter chapter 2 verse 9, apan kamo ang kaliwatan nga pinili, harianong pagkasaserdote, nasud nga balaan, katawhan nga nakaugalingon sa Dios, kaliwatan nga pinili. Ang naluwas nga katawhan mao ang balaang nasud sa Dios. Katawhan sila sa Dios. Ang usa ka nasud adunay tulo ka importanteng elemento: soberanya, teritoryo ug katawhan. Ang gahom iya sa Dios ug ang teritoryo mao ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta. Apan bisan pa na ay soberanyo ug teritoryo nga walay mga lungsuranon, ang gingharian walay kapuslanan. Ang maluwas mahimo mga lumulupyo ni ana nga gingharian. Sumala sa gingon sa panultihon o awit 14:28, diha sa panon sa katawhan anaa ang himaya sa prinsipe, apan diha sa kalawad-on sa katawhan anaa ang kalaglagan sa prinsipe. Kung daghang tawo ang maluwas, mausab ang lumulupyo sa langit. Kini naghatag og himaya sa Dios. Busa sa dihang ang usa ka Kristohanon mosangyaw sa ebanghelyo ug adunay maluwas, ang gingharian sa Dios padayong matukod. Tungod kay ang mga naluwas, mao ang gingharian sa Dios. Kung mas daghang tawo ang maluwas, mas daghang lungsuranon ang gingharian sa Dios. Niining paagiha, ang mga teritoryo nga giilog kaniadto ni Satanas ibalik sa Dios. Ug sa dihang ang mga lungsuranon sa langit modaghan, ang hari sa maong gingharian moabot, sa Jesucristo. Maong adunay linya sa himno, sa dihang mulapad na ang gingharian, mubalik ang hari sa kalinaw. Kung daghan ang katawhan sa maong gingharian, moabot ang hari, sa Jesucristo. Busa umanhi ang imong gingharian. Kinahanglan mag-ampo kita nga matuman kini nga gingharian. Alang ni adong naluwas, ang gingharian sa Dios natukod na sa ilang mga kasing-kasing. Ug ilang katungdanan ang pagtabang aron mas daghan ang maluwas. Sa samang higayon, ang pagkamatarong sa Dios kinahanglan nga mahitabo usab sa ilang mga kinabuhi. Maong importante kaayo ang pag-ampo nga umanhi ang imong gingharian. Apan dili lamang kini iampo, kinahanglan usab kitang mulihok aron kini nga gingharian matuko diha sa mga kasing-kasing ug kalag sa daghang mga tawo. Kinahanglan kitang mag-ampo, magkugi ug maningkamot sa pagpadaghan sa mga tawo sa gingharian sa Dios. Pinaagi sa sakripisyo ug paningkamot sa mga Kristohanon, ang gingharian sa Dios matuman. Sama sa sakripisyo nga gihimo sa Ginoong Hesus didto sa krus. Din iyang giulang iyang bililhong dugo aron kita maluwas, kinahanglan usab kita nga magsakripisyo aron ang ubang mga tawo maluwas.
Pinaagi sa mga sakripisyo o paningkamot sa mga naluwas, ang ubang mga kalag kinahanglan nga mapaduol ngadto sa kaluwasan. Pinaagi sa sakripisyo o pag-alagad sa mga magtotoo, ang gingharian sa Dios nagpadayon sa paglapad. Sa pagkakaron, aduna kitay 230 ka iglesia sa tibok nasod ug 193 ka iglesia sa 82 ka nasod sa tibuok kalibutan. Samtang ang gidaghanon sa mga naluwas mo daghan, ang gingharian sa Dios mulapad. Syempre adunay daghan pang mga naluwas nga wala nato mahibaloi. Apan ang importante mao nga kita nagpadayon sa pagpakaylap sa ebanghelyo aron sa pagpalapad sa gingharian sa Dios. Ang rason nganong wala pa moabot ang hari tungod kay kulang ang mga tawo niini nga gingharian. Ang naluwas nga mga tawo mao ang gingharian sa Dios. Moingon kita, umanhi ang imong gingharian nga daw nag-ingon kita, hinaot nga magpadayon ang mga nangaluwas, hinaot nga magpadayon ang buhat sa kaluwasan. Busa dili lamang kita magampo alang niini, apan magkugi og maningkamot aron matuman kini nga tumong. Sa Mateo chapter 6 verse 9 giingon, amahan namo nga anaa ka sa langit pagabalaanon ang imong ngalan. Apan ang ngalan ba sa Dios gisimba tungod lang sa nagampo kita? Dili, ang ngalan sa Dios ginasimba kung ang mga luwas magkinabuhi nga matarong sumala sa ilang pagtuo. Sa 1 Peter chapter 1 verse 14 to 15, ingon nga ang mga anak nga masinulundon, magbalaan usab kamo sa tanang paagi sa panginabuhi. Buot pasabot ang atong mga pulong ug mga buhat kinahanglang balaan og nahiuyon sa kaluwasan nga atong nadawat. Kung ang mga Kristohanon magkinabuhi nga balaan, ang ngalan sa Dios nga mahan, ginapasidunggan o ginasimba. Kung ang usa ka anak magbuhat og dawtan, ang ngalan sa iyang amahan madaot. Pananglitan, adunay usa ka sikat nga tawo o usa ka ilado nga personalidad, apan kung ang iyang anak naadik sa bisyo, mapriso o nahimo makililimos, unsay isulti sa mga tawo? Dili ba ka na iyang anak? O unsa man na siya nga klase sa amahan? Kung ang anak may salaag, ang amahan maulawan. Mausab kini sa atong pagtuo nga kinabuhi. Kung ang mga Kristohanon dili magkinabuhi sa hustong paagi, ang ngalan sa Dios mahugawan. Sa Exodus chapter 20 verse 7, dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehovah nga imong Dios sa pasipala, kay si Jehovah dili mag-isip nga walay sala ni adtong naggamit sa iyang ngalan sa pasipala. Unsay buot pasabot, kung kita ingong mga Kristohanon nagkinabuhi sa sala o daotang buhat, atong gihugawan ang ngalan sa Dios. Busa dili lamang mahitungod sa paggamit sa ngalan sa Ginoo sa walay kapuslanan. Mahitungod usab sa dili nato angay pakaulawan o angay mutawag sa ngalan sa Dios nga walay pagtagad, pinaagi sa atong sayop nga kinabuhi o mga buhat. Nagsulat ang mga eskriba sa Biblia nga adunay dakong pagtahod sa ngalan sa Dios. Sa dihang isulat nila ang ngalan nga Jehovah, sila maligo una ug ilang hinluan ang ilang mga pansulat sa dili pa isulat ang ngalang Jehovah. Ingon ni anang ilang paghatag og bilis sa ngalan sa Dios. Mao nga dili nato angay gamiton ang ngalan sa Dios sa taphaw nga paagi. Sa mga komedya o sa mga walay pulos nga mga pulong. Sa dihang gipangutana ang ngalan sa namatay nga amahan, dili lang sila moingon si Kim nga ingon niini, uli nga ingon niini, hinon ila kining gisulat sa mas formal ug matinahuron nga paagi. Gihimo nato kini aron ipakita ang ilang pagtahod. Apan ang pagtahod kinahanglan dili lamang ipakita sa mga pulong. Kini kinahanglan nga makita sa atong estilo sa kinabuhi. Kung kita ingon nga mga magtotoo, nagkinabuhi nga dili maayo, gihugawan nato ang ngalan sa Dios. Ug sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9, kun wala ba kamo manghibalo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios, ang dili matarong nagtumong sa mga tawong nagbuhat og sala og kadautan. Kun wala ba kamo manghibalo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios, kini nagpasabot nga sila dili makasulod sa gingharian sa Dios. Walay mahugaw didto, balaan lamang. Walay ihalas nga mga mananap didto. Naay himno nga ingon niini.
walay bakak didto. Bisag nagpuyo kita ni ining daotang kalibutan, kinahanglang magkinabuhi kita nga bulag sa dautan. Ang arka kinahanglang mulutaw sa ibabaw sa tubig. Kung ang tubig musulod sa arka, muunlod kini dili ba? Naibalaan ba nimo nga bisan kung ang dagat parat, ang sulod sa isda dili parat? Dili kini parat. Kung parat ang sulod sa isda, mamatay kini. Bisan tuod kita nagpuyo ni ining kalibutana, ang kalibutan dili angay nga musulod sa atong kabubuton. Apan kay kamo dili iya sa kalibutan, kun dili pinili ko kamugikan sa kalibutan, kinahanglang magkinabuhi ta nga nahibulag. 1 Peter chapter 1 verse 16, mahimong balaan kamo kay balaan ako. Ang pagkabalaan nagpasabot sa pagkabulag, nahimulag sa kahugawan. Bisan tuod kita nagpuyo ni ining dautan ug makasasala nga kalibutan, kita mga anak sa Dios, mga tawo nga gilain alang kaniya. Bisan tuod kinahanglan kitang magpuyo ni ining kalibutana uban sa mga tawo nga moadto sa impyerno, kita mga lungsuranon sa gingharian sa langit. Busa sa Apokalipsis o pinadayag 20:11, ang dili matarong magdili matarong gihapon siya, ug ang mahugaw magmahugaw gihapon siya, ug ang matarong magmatarong gihapon siya, ug ang balaan magbalaan gihapon siya. Kadtong moadto sa langit kinahanglan magkinabuhi ingong mga lungsuranon sa langit. Angay bang magkinabuhi ang usa ka lungsuranon sa langit sama sa usa ka tawo nga moadto sa impyerno? Dili. Kinahanglan adunay klaro nga kalainan, bisan pa nga nagpuyo ta ni ining kalibutan, kinahanglan natong hinumduman, ako anak sa Dios, usa ka lungsuranon sa langit. Bisag lugaw lang ang akong pagkaon ug barato ang sinina nga akong gisulob, kinahanglan magkinabuhi ko nga may dignidad isip anak sa Dios. Kinahanglan nga dili kita magpuyo sa katalawan o kahadlok, kinahanglan magpuyo kita nga adunay kalig-on nga baruganan isip mga anak sa Dios. Atong hinumduman kanunay nga ang Dios naguban kanato. Kung ato kining buhaton malipay ang Dios, ug unya ang Dios nang bahala sa tanan. Busa atong tan-awon ang Colossians chapter 4:11. Atong ablihan ang Biblia sa Colossians chapter 4 verse 11. Colossians chapter 4 verse 11, og si Jesus nga ginganlan husto nga sa mga taga-circumcision, kini sila maulamang ang mga masig katabang nako alang sa gingharian sa Dios, mga tawo nga maoy kalipay ko. Sa verse 10 gingon, si Aristarco magkasigbinilanggo ko nang umusta kaninyo og si Marcos nga igagaw ni Bernabe, ug si Jesus nga ginganlan husto. Ang ngalan ni ining katawhan parehas kang Jesus. Samtang gihisgutan kini nga mga ngalan, gingon usab, kini sila maulamang ang mga masig katabang nako alang sa gingharian sa Dios. Ni ini nga bersikulo, ang pulong nga masig katabang nako alang sa gingharian sa Dios, makapatandog og nindot dili ba? Kita isip mga Kristohanon nagpuyo niining kalibutan apan kita mga magbubuhat alang sa gingharian sa Dios. Bisan tuod kita adunay unod ug dugo, kita nabuhi alang sa espiritu, alang sa balaang buhat sa Dios. Kita ubos sa panahon apan ang atong kinabuhi nakafocus sa kangturan. Gingon kini sila maulamang ang masikatabang nako alang sa gingharian sa Dios. Kita nga mga tawo nga nag-alagad nga magkauban alang sa gingharian sa Dios. Ingong mga Kristohanon kita gipili gikan sa kalibutan. Kamo dili iya sa kalibutan. But pasabot kita mga tawo nga gipili o giandam alang sa gingharian sa langit. Kita mismo bahin sa gingharian sa Dios, dili ba? Busa ang atong estilo sa kinabuhi, kinahanglang magtutok sa pagbuhat alang sa gingharian sa Dios. Kita mga masig ka magbubuhat alang sa gingharian sa Dios. Kita nga naluwas tinuod nga mga magbubuhat alang sa gingharian sa Dios. Umanhi ang imong gingharian. Dili lamang kita magampo alang sa pag-abot sa gingharian sa Dios, kundi kinahanglan usab kita nga maghiusa sa pagbuhat niini.
Bisan unsa pang atong buhaton, trabaho man sa opisina, pagnegosyo, pagpanguma o bisan bugat nga trabaho, kining tanan usara ka pamaagi. Ang atong tinuod nga katuyuan mao ang pagbuhat alang sa gingharian sa Dios. Kita mga masigkatabang alang sa gingharian sa Dios, nindot kaayo, dili ba? Samtang nagpuyo kita niining kalibutan, nagpadayon kita sa pagbuhat alang sa gingharian sa Dios. Bisan tuod kita nagpuyo sa pisikal nga kalibutan, kita nagpadayon sa paglakaw, padulong sa usa ka walay katapusan nga espirituhanong gingharian. O karon kita mga tawo nga nagbuhat alang sa gingharian sa Dios. Kung ang usa ka kalag maluwas, ang gingharian sa Dios mulapad pa. Mao kini ang katumanan sa pag-ampo nga umanhiyang imong gingharian. Tungod niini, padayon kita sa pagpasalamat ug pagmaya sa Dios. Karon mobalik kita sa Mateo chapter 6 verse 10. Sa Mateo chapter 6 verse 10, umanhi ang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Unsa ang buot pasabot sa pagabuhaton ng imong kabubuton? Siyempre, kini nagtumong sa kabubuton sa Dios. Maingon sa langit, nagpasabot nga ang plano, katuyuan ug kabubuton sa Dios nga iyang gibutang sa langit, kinahanglan usab nga matuman dinhi sa yuta. Ang tinguha sa Dios mao nga ang iyang balaang kabubuton matuman sa bug-os dinhi sa yuta. Maingon sa langit, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta. Pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta. Ang kabubuton sa Dios nga gibutang sa langit kinahanglang matuman dinhi sa yuta. Sa dili pa matukod ang usa ka balay, kinahanglan nga makumpleto ang plano o disenyo niini, dili ba? Sama sa usa ka arkitekto nga naghimo og plano sa wala pa ang pagtukod, mausab ang Dios ang iyang plano ug katuyuan natuman na sa langit. Takda na ang tanan, busa ang pag-ampo nga ingon man dinhi sa yuta, nagpasabot nga ang plano sa Dios nga natuman na sa langit, kinahanglan usab nga matuman dinhi sa yuta, ug sa unsang paagi mahimo kini, pinaagi sa naluwas nga mga tawo. Busa kita kinahanglan nga mag-ampo nga matuman ang kabubuton sa Dios. Sa Juan chapter 6, si Jesus mingon kay nanaog ako gikan sa langit dili sa pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton kundi sa kabubuton sa nagsugo kanako. Si Jesus miani sa yuta aron sa pagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Ug samtang si Jesus nagpuyo niining kalibutana, iyang gibuhat ang tanan aron matuman ang katuyuan sa Dios. Gibuhat niya ang tanan aron matuman ang katuyuan sa Dios, ang kabubuton sa Dios. Sa John chapter 4 verse 3 to 4, samtang si Jesus gikan sa yuta sa Judea paingon sa Galilea, miagi siya sa Samaria. Kadto nga dapit maoy usa ka uga nga disyerto. Walay tubig, init, kapoy o gigutom. Samtang ang iyang mga tinunan miadto sa lungsod aron mo palit og pagkaon, si Jesus nakigsulti sa usa ka babayeng Samarianhon nga miadto sa atabay aron sa pagkalos og tubig. Bisan tuod siya usa ka makasasala nga babaye, si Jesus wala maghukom kaniya, kundili nagparayag sa pulong sa Dios ngadto kaniya. Sa John chapter 4 verse 7, si Jesus mingon sa babayeng Samarianhon, "Paimna ako." Sa dihang nakita sa babayi nga siyaw sa kahudyo, natingala siya. Nganuman, tungod kay ang mga Hudyo ug ang mga Samarianhon wala makig-uban sa usag-usa. Giisip sa mga Hudyo nga ang mga Samarianhon ingong mga iro. Sa laing bahin, ang mga Samarianhon nagdumot sa mga Hudyo ug nag-isip kanila nga mga kaaway. Mao nga kini nga babayi, wala makasabot ngano nga si Jesus nakigsulti kaniya. Apan hunahunaa, dihay giuhaw nga biyahero nga nangayo og tubig. Apan imbis nga hatagan, ang babayi nangahas pa kaniya ug wala gani naluoy bisan gamay. Ikaw nga Hudyo nangayo nga paimnon ko ikaw nga ako Samarianhon man, ang tubag sa babayi murag dili ti kahatagan, wala ni nimo gikinahanglan.
Hunaw-na kining babayi walay bisan gamay nga kabalaka o kaluoy. Si Jesus naibalo nga kini nga babayi dili mohatag kaniyag tubig. Apan dili tungod kay giuhaw si Jesus nga nangayo siya og tubig, kun dili tungod kay gusto niyang ihatag ang tubig sa kinabuhi niini nga babayi. Busa si Jesus mingon kaniya, kung ikaw nakaila sa hatag sa Dios ug kung kinsa ang nagaingon kanimo, paimna ako. Mangayo unta ikaw kaniya ug siya mohatag kanimo og buhi nga tubig. Wala kamo maghatag kanako og tubig, apan kung kamo mangayo kanako, ako mohatag kaninyo sa tubig sa kinabuhi. Sa dihang ang babayi nakamatikod nga si Jesus seryoso, siya naghunahuna, siya murag wala magbiay-biay, busa Ginoo ikaw wala ikatimba, ug ang atabay lalom, busa diin ka man yan ng tubig nga buhi. Si Jesus mingon ang tanan nga nagainom ni ining tubiga pag-uhawon pag-usab. Kini nga babayi nagpuyo sa lungsod sa Samaria ug adunay mga relasyon sa daghang mga lalaki. Si Mr. Park, Mr. Kim, Mr. Lee, Mr. Gong ug uban pa. Sa pagkakaron, anaa na siya sa iyang ikaunom nga kauban. Siya usa ka makasasala nga babayi. Busa samtang ang ubang mga babayi moadto sa atabay sa buntag o sa hapon kung bugnaw ang panahon, siya moadto nga naginusara sa udto. Nganuman, tungod kay ang tanan sa lungsod nagahukom kaniya. Ikaw may 5 ka mga bana apan ang anaa kanimo karon dili mao ang imong bana. Kini nga babayi wala pa makakita sa lalaki nga tinuod nga makapalipay kaniya. Sama sa tubig nga kung imnon uhawon ka pag-usab. Bisan unsa pang imong buhaton sa kinabuhi, dili ka hingpit nga malipayon. Apan si Jesus mingon bisan kinsa nga moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud pagauhawon siya. Apan ang tubig nga akong igahatag kaninyo mahimo diha kaniya nga tuburan sa tubig nga magatubod ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Dili kini pisikal nga tubig kun dili kaluwasan. Kung makadawat ka sa kaluwasan, makabaton kag tinuod nga kalinaw ug katagbawan sa imong kasing-kasing, sama sa usa ka tubod nga nagdagayday sa walay katapusan ngadto sa kinabuhing dayon. Maong sa Juan 14:27 si Jesus mingon, ako nagbilin kaninyo sa pakigdait ug ang akong pakigdait gihatag ko kaninyo dili sama sa paghatag sa kalibutan ang akong paghatag kaninyo. Siya usab mingon nga kini maong tubig nga dili gayud mahurot, ang tubig nga mahimong usa ka tuburan sa kinabuhing dayon. Busa nangutana ang babayi, Ginoo hatagi ako niining tubiga aron dili na ako pagauhawon ug dili na usab ako moanhi dinhi sa pagkalos. Nagunahon na gihapon na babayi nga literal nga tubig ang gipasabot ni Jesus. Bisan pa sa tanan, samtang nakigsulti ang babayi kang Jesus, anam-anam niyang naamguhan nga ang tawo nga iyang gikaistorya dili ordinaryong tawo. Bisan ang mga Samarianhon naghulat usab sa pag-abot sa Mesiyas. Nahibalo ako nga moanhi ang Mesiyas kung ania na siya magsaysay siya kanato sa tanang mga butang. Ako nga nagapakigsulti kanimo mao ako uban sa paglitok ni ini nga mga pulong giablihan sa Ginoo ang kasing-kasing sa babayeng Samarianhon aron iyang masabtan kung kinsa gayud ang Ginoo. Ang babayi natingala sa pagkadungog sa gisulti ni Jesus. Sa maong kakurat nakalimot siya sa paghatag og tubig ang Jesus ug gani gibili niya ang iyang banga. Midagan siya sama sa usa ka buang ngadto sa lungsod sa Samaria ug misinggit. Usa ka tawo misulti kanako sa tanan nga mabutang nga akong gibuhat. Tan-awa, mao ba kini ang Kristo? Ang mga Samarianhon nagunahuna dunay katingad-an nga nahitabo. Unsay nahitabo, dali tan-awon ta. Daghan kaayo mga tawo ang nangabot ug nanggawas aron tan-awon kung unsay nahitabo. Sa laing bahin, ang mga tinun-an nangabot nga dala ang pagkaon ug mingon, Rabi, kumaon ka. Apan si Jesus mingon, ako adunay kalanon nga pagkaon nga wala ninyo hiilhi. Busa nangutana ang mga tinun-an, may tawo ba nga nagdala kaniya og pagkaon? Apan walay nagdala bisan unsa ngadto kaniya. Ang Samaritana nga babayi nakalimot sa paghatag ang Jesus og tubig sa iyang pagbiya. Si Jesus mingon, ang akong kalanon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagsugo kanako ug ang paghingpit sa iyang buhat. Si Jesus nakalimot sa kauhaw, kakapoy ug kagutom tungod kay siya nagtinguha
ug usa ka butang nga mas importante. Ang akong kalanon maong pagbuhat sa kabubuton sa nagsugo kanako ug ang paghingpit sa iyang buhat. Labaw pa sa kauhaw sa usa ka giuhaw o sa kagutom sa usa ka gigutom nga tawo, ang katumanan sa kabubuton sa Dios mao ang labing importante nga pagkaon alang kang Hesus. Ang akong kalanon maong pagbuhat sa kabubuton sa nagsugo kanako ug ang paghingpit sa iyang buhat. Ug sa dihang si Jesus nag-ampo didto sa tanaman sa Getsemani, sa wala pa siya gilansang sa krus, siya miingon sa Mateo chapter 26 verse 39, Amahan ko, kung mahimo ikasaylo unta kanako kining kopa. Kini nga kopa nagsimbolo sa kaulaw ug pag-antos sa krus, ang pinakagrabe nga kaulaw ug pag-antos nga masinati sa usa ka tawo. Ang lawas ni Jesus sama sa atua, gibati niyang kakapoy, kagutom ug sakit kung gibunalan. Siya usab nagpatulo sa mga luha ug adunay sama nga pisikal nga lawas sama kanato. Ang walay sala nga si Jesus gihukman nga mamatay ug kinahanglan niyang antuson ang grabing mga hampak. Kinahanglan siyang magpas-an sa krus ug ilansang sa krus aron mamatay. Ang krus nagsimbolo sa pinakagrabe nga kaulaw ug pag-antos nga masinati sa usa ka tawo. Mao kini ang gitakdang atubangon ni Jesus. Apan ang iyang unod misupak niini. Amahan ko, kung mahimo ikasaylo unta kanako kining kopa, mao kini ang pag-antos sa krus. Kung mahimo ikasaylo kanako, apan dili ingon sa kabubuton ko, kun dili ingon sa imong kabubuton. Dili sumala sa akong kabubuton, kun dili sumala sa imong kabubuton. Ang kabubuton sa amahan mao nga ang inosente nga si Jesus magpas-an sa sala sa tibuok kalibutan, magpakamatay alang kanato ug magula sa iyang dugo sa pagpasaylo sa atong mga sala ug pagluwas kanato. Himuang nga ang kabubuton sa amahan matuman, gibalik niya ang samang pag-ampo sa tulo ka higayon. Sa ebanghelyo ni Lucas, gipakita kung giunsa niya pag-ampo nga mas mainiton. Ug ang iyang singot na himong ingon sa mga tinulo sa dugo nga nagatagak sa yuta. Kung ang usa ka tawo anaa sa grabing stress, ang dugo mahimong musagol sa iyang singot. Mahimong mahitabo kini. Kung kita magampo, dili nato kini buhaton nga walay pagtagad, kundili sa kinasingkasing ug uban ang dakong pangandoy. Apan dili ingon sa kabubuton ko, kundili ingon sa imo. Si Jesus naibalo nga kabubuton sa amahan nga siya mamatay sa krus. Siya mingon walay bisan kinsa nga makakuha ni inigikan kanako kundili akong ginahatag kini sa kaugalingon ko. Si Jesus mianhi aron mamatay puli sa mga makasasala. Tungod kay sa ingon lamang nga paagi, maluwas ang mga makasasala. Busa sa Hebreo chapter 10 verse 10, giingon nga tungod niini nga kabubuton gipinagputli kita pinaagi sa halad sa lawas ni Jesucristo sa nakausa nga sa gihapon. Sumala sa kabubuton sa Dios, si Jesus gihalad sa makausa ug alang sa tanan ingon nga lukat alang sa kapasayloan sa atong mga sala pinaagi kaniya. Kita nahimong balaan og hinlo. Mao kini ang kabubuton sa Dios ug gituman ni Jesus ang maong kabubuton didto sa krus. Kita nga naluwas kinahanglan usab nga mohalad sa atong pagkamasulundon, buhat ug sakripisyo aron matuman ang balang kabubuton sa Dios. Mao nga giingon sa Mateo chapter 6 verse 10, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang mga plano ug kabubuton sa Dios gibutang na sa iyang atubangan. Kita usab nga isip mga naluwas, kinahanglang muhalad sa atong pagkamasinugtanon, paningkamot ug sakripisyo aron matuman ang balaang kabubuton sa Dios. Mao nga giingon sa Mateo chapter 6 verse 10, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit.
Sa Mateo 7:21, si Jesus mingon, dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Kadtong moingon Ginoo Ginoo, mao ang mga tawo nga mituo kaniya, dili ba? Ang mga magtotoo ni Jesus kanunay moingon Ginoo Ginoo. Sa pag-inom og kape, moingon sila Ginoo. Nakita na ko ang usa ka tawo sa balay sa pagampo. Samtang nagbukal siyag tubig sa kusina, sa dihang hapit na mamatay ang kalayo, kalit siyang mingon, Ginoo, Ginoo. Medyo wala tuyo Ginoo. Kanunay silang mutawag sa Ginoo. Dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung ang tanan nga magaingon Ginoo Ginoo makasulod sa langit, pagkamaayon ta. Apan dili ingon ni ana, kun dili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Usahay usa ka diakonesa gikan sa laing simbahan mitambong sa Bible seminar. Busa gipangutana ko siya sa Mateo chapter 7 verse 21 sa Jesus mingon, dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Karon ginabuhat ba nimo ang kabubuton sa amahan? Busa siya mitubag, syempre dapat lang busa akong gipangutana nabuhat na ba kini nimo? Mingon siya kinahanglan kini buhaton, kinahanglan kining tumanon. Busa gipangutana ko siya pag-usab unsa man ang kabubuton sa Dios. Siya mingon kabubuton sa Dios, pagtambong sa adlaw sa Ginoo, pagampo nga mainiton, pagalagad, paghatag og halad. Ug iyang giusgutan ang tanan niyang mahunahunaan, buhata kini, buhata kana, magkugi. Ako siyang gipangutana, kapila nimo kinahanglan buhaton aron makasulod ka sa langit? Mitubag siya, kinahanglan nimo nga buhaton kutob sa imong mahimo. Mao nga ningon ko, bisan kung buhaton nimo kini hangtod sa hangtod dili ka makasulod. Sa John chapter 6 verse 40 kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tagsa-tagsa nga makakita sa anak ug motuo kaniya may kinabuhi nga walay katapusan ug pagabanhawon ko siya sa katapusan nga adlaw. Ang kabubuton sa Dios nga gisulti ni Jesus dili may tungod sa unsay atong mahimo, kundili ang gusto sa Dios nga atong tuuhan kang Kristo alang sa atong kaluwasan. Makakita sa anak, nagpasabot kini sa pagsabot o pagtuo sa gibuhat ni Jesus nga siya namatay sa krus, miula siyang dugo aron sa pagpasaylo sa atong mga sala ug nabanhaw. Mao kini ang kabubuton sa Dios nga kita maluwas pinaagi sa pagtuo sa iyang grasya. Ang kabubuton sa Dios mao nga kita maluwas ug human kita makadawat sa kaluwasan kinahanglan kita magkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Isip na luwas nga mga tawo dili na kita magkinabuhi sumala sa atong kaugalingong kabubuton kundi sumala sa kabubuton sa Dios. Mao nga giingon sa Roma, ug dili kamo magpahiuyon niining panahona sa kalibutan kundi pag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong hisayran kung unsang maayo ug makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Kini usa ka mensahe alang ni adtong nakadawat sa kaluwasan. Ug dili kamo magpahiuyon niining panahona sa kalibutan, ayog sunduga kining daotan, dunot og hiwi nga kaliwatan. Kundili pag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Kinahanglan kitang usbon kada adlaw pinaagi sa pulong sa Dios ug balahang espiritu, dili ba? Ug dili kamo magpahiuyon niining panahona sa kalibutan kundi pag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong hisayran kung unsang maayo ug makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Kinahanglan natong masabtan ang kabubuton sa Dios pinaagi sa iyang pulong. Samtang gitun-an nato ang Biblia, anam-anam natong nasabtan ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Apan ang kaybalo lamang dili igo, kinahanglan natong ipatuman kini ang tinud nga naluwas nga tawo dili lamang nakasabot sa kabubuton sa Dios apan adunay sincero nga tinguha. Atong tan-awon ang Filipos chapter 2 verse 13. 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 Kay ang Dios mao ang nagabuhat diha kaninyo sa pagbuot ug sa pagbuhat usab alang sa iyang maayong kahimut-an. Kay ang Dios mao ang nagabuhat diha kaninyo, ang naluwas nga tawo adunay Espiritu Santo sa iyang kasing-kasing, ug ang Espiritu Santo mao ang Dios mismo. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo usara.
Ang Dios mao ang nagabuhat diha kaninyo. Ang Espiritu sa Dios nagtudlo ug nagpadayag sa kabubuton sa Dios ug siya usab naghatag kanato sa tinguha ug kusog sa pagsunod niini. Dili kini pinugos kundili usa ka andam nga kasing-kasing nga nagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang tinuod nga naluwas nga tawo wala lamang nakasabot sa kabubuton sa Dios, apan adunay sincero nga tinguha sa pagbuhat niini. Siya adunay sincero nga tinguha sa pagbuhat niini. Mabuhi man o mamatay, matuman unta ang imong pagbuot. Adunay himno nga sama niini. Ang labing mainiton nga tinguha sa usa ka tawo nga luwas mao ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. Ang balang espiritu naghatag kanato sa pagsabot sa kabubuton sa Dios ug sa tinguha sa pagsunod niini. Siya wala lamang nagiya kanato, apan naghatag usab kanato og kusog aron mahimo kini. Kay ang Dios mao ang nagabuhat diha kaninyo sa pagtinguha ug sa pagbuhat alang sa iyang maayong kabubuton. Unang Pedro chapter 4 verse 2. Unang Pedro chapter 4 verse 2. 1 Peter chapter 4 verse 2. Aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahibilin diha sa unod alang sa kailibgon sa mga tawo, kundili alang sa kabubuton sa Dios. Human kita maluwas, kita kinahanglang magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Tinuod makaagi ta og mga pagsulay pero dili na kinahanglan magkinabuhi sa dawtang matinguha sa mga tawo. Sa sulod nato, ang daang makasasala nga kinaiya anaa gihapon, kining karaan nga kaugalingon nakig-away batok sa Espiritu Santo. Sumala sa gingon sa 1 Peter chapter 2 verse 11 nga maglikay kamo sa mga kailibgon nga lawas nun nga na kigubat batok sa kalag. But pasabot adunay gubat sa sulod nato. Kinahanglan natong suklan ang kailibgon sa unod ug maningkamot sa pagsunod sa Dios. Busa sugod karon dili nato sundon ang gusto sa atong unod, kundili magkinabuhi na kita sumala sa kabubuton sa Dios. Unsa kadugay ang nahibilin aron mabuhi? Dili na dugay. Busa samtang adunay kagayunan, gamito nato kini para sa Dios. Ang nahibilin sa atong mga kinabuhi kinahanglan dili gamiton sa pagsunod sa matinguha sa unod, kundi sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Busa kinahanglan magkinabuhi kita alang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Mateo 6:10 nag-ingon, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang plano ug katuyuan sa Dios natuman diha sa kinabuhi sa mga magtotoo pinaagi sa atong pagkamasulundon, pailog ug sakripisyo. Ang gingharian sa Dios kinahanglang matukod ug ang iyang kabubuton kinahanglang matuman. Tungod niini, gitudloan kita sa pag-ampo aron mahitabo kini. Kung atong mabuhat sa hustong paagi ang pag-ampo nga gitudlo ni Jesus, maayo sab ang atong pag-ampo. Ug kung ang atong pagtuo husto, kita adunay matinuoron og sincero nga mga pag-ampo. Busa, ang mga tawo nga nagampo sa husto nga gitudlo sa Ginoo, mao usa ka tawo nga adunay husto nga kinabuhi sa pagtuo. Apan kung balikon lang nato ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo nga walay huna-huna, murag pag-ampo nga walay kasing-kasing, kini dili sakto. Angay natong huna-hunaon pag-ayo, ang matagbahin niini nga pag-ampo nga tagsa-tagsa. Sa Mateo chapter 6 verse 10, umanhi ang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabubuton, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kinahanglan kitang musunod ug maningkamot aron ang gingharian sa Dios ug ang iyang kabubuton matuman sa atong kinabuhi. Mag-ampo ta? Maluloy ong Amahang Dios, daghang salamat sa imong kaluoy kanamo nga kami mibiya kanimo ug naglakaw sa sala tungod sa imong gugma kanamo bisan kami imong mga kaaway tungod sa among mga dawtang binuhatan. Salamat usab sa imong pagpasaylo sa among masala hangtod sa kangturan pinaagi sa pag-ula sa dugo sa Ginoong Hesus. Salamat usab sa imong walay katapusan nga kaluwasan alang kanamo
ug sa imong paggiya pinaagi sa imong pulong sa Espiritu Santo, ug sa imong maluluyong kamot aron kami makapuyo nga takos isip mga anak sa Dios. Ginoo, kami nagampo nga ang imong gingharian matukod pinaagi kanamo, ug nga daghang makalag ang maluwas aron ang imong gingharian mulapad pa. Hinaot nga ang imong balaan nga kabubuton matuman sa among kinabuhi, aron kini magdala og kalipay ug himaya diha kanimo. Ikaw ang mangulo ug mugiya kanamo aron kami magkinabuhi nga takos isip mga anak sa Dios. Kami nagampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen.